Sisterhood Agreement gipirmahan sa probinsya sa Cebu ug sa Bohol. Tumong sa Sisterhood Agreement ang pagpalig-on sa pagtambayayong sa duha ka mga probinsya nga gitawag og Bohol. Naumol ang kasabutan pagkahuman sa unang joint session tali sa duha ka provincial council nga gihimo sa Cebu Provincial Capitol Social Hall niadtong Lunes. Sila si Cebu Vice Governor Hilario Davide III ug Bohol Vice Governor Tita Baha ang ni-preside sa joint provincial session. Ubos sa Sisterhood Agreement, mas palig-unon sa duha ka mga probinsya ang ilang kooperasyon sa natad sa turismo, patigayon ug uban pa aron mas bulambo ang Central Visayas. Human mapasara ang katukuran sa Negros Island Region, ang Cebu ug ang Bohol na lang ang nahasakop sa Region 7. Iginuhit ng tadhana nga kami na lang yung duha. Kita na lang mo inabilin. And together, mas focused na hinuon tayo. Mas tutok na kaayo ang among mga plano kay isig tabangay naman. Welcome mo sa Bohol, no? Mao ni ang bag-ong tema sa Region 7 na among gimugna ni Governor Gwen Garcia. Nang hinanlan ta sa ilahang expertise aron pod na maambagan pod ang atong probinsya sa Bohol, and naapod sila na mo guide nato labi na nang invite ang mga investors sa atong probinsya sa Bohol, and I think mas nauna sila nang napita